Bye-bye. Mata na. Hagbay. Sige, katug. Sa paning gabi eh. Mapay schedule. Hindi ba nung mata? Next shift ni. Naniwang na ka na. Pada to pala dito. May pasisa. Hi guys! Bataan lang yung tanan. Nalipay ko kayo ng bisita sila po kami. Nanda ka nang nai. Nakaduwa kong dalton. Dari sila sa kapalisan. Ako guys, nag-uyab na ko. Kasi ay sa kuno nakauyab na! Good news! Pingin lang mga nagbuga nung di malumit. Hala, agamang bisita. Dami bisita, si Dalton. Mana magkalong? Bisa doon kalong? Bisa doon ka? Uy! Uy! Kuan, kakadidiun galing mo. O, so kayo ko pa na sila, Nay. Higatusan pa rin ni si Zao. Gamay ra lagi ni na didi kay kasagwagang agas sa gatas. Ya mau sih. Ulikod ko na rin. Uli na mi. Kaya Dalton. Hindi ka tong dari kay. Ha? Grabe hinita mo na electric fan ni Mera mo. Igagaw masih muda na. Tago siya, Nay. Gago Moliana. Na may lamog dali man pwede magkatul kay akong allergies. Gago Moliana sama dia. Gagawin itong mga liyan na magkatul. Mata na, mata na. Mong dalton ay enjal si Lixi. Magkumantong dalton. Tuh, rumah tuh. Paaminan to dani kay so ano ni. Igagaw na ng Habit exes ang Dalton. game ng Lixi mo ra ba ni Uncle Dalton. Katawa siya dyan. Oh, Uncle Lixi on. Tugtog ang Uncle Lixi. Lixi dahil mong Uncle Gawin dari. ka nang nanaho. Inig ka nang Nay. Ingka tiri. Karang pila ka. Uig, may naging ka. May May naging ka, tagay ko pa sa lubong. di adyo anara o kuan. Atang kwarta. Adyo anara. Isa man. Di po mo ang nadyo magsige na dyan pangadyo. Uperta. Tawag na nga telepon. Gusto ka mahatag ni Jaka ng isang birthday, ano, special occasion ra. Ayaw ng daily special. Eh, silik kay na anad man. Ayaw kay. Wilami. Hindi day ko no. Ang silik na-spoiled, bas silik sinaho. Kan mga bata. Kaya mang anaron. Tay! Bonsa ko sila mayor kay anak ko ito, Jo. Nada mo yun guys. Namang vlog, anak kitaan. Bye! Dalton dia, Dalton! Bye-bye. Mata na! Hagbay. Sige, katug. Sa paning gabi eh. Mapay schedule. Hindi ba nung mata? Next shift ni. Naniwang na ka dang. Ha? Naniwang na ka na. Pada to pala dito. May pasisa. Papaning ko sa gahang matris. Lain day ko nung magbudol sing pura may camera arabagata kung slawas. Pero baka anak na, makaginawa na. Balik pa rin biglaan, girl sa isa. Marang makaskuan ay karang may artistas karang Hollywood ba? Ha? Ato na mirang. Dada ba naman sila mayor? Ayo! Nang hunang! Kamusta nang nabas mayor nang? Wabi kong naakaroon. Or si punuan sa pasyon. Luwi lamang pagmamang mayor. Ito rin pang tabang pa or mabuhi. Kay namaningan nga humuan ko ng tubig. Bitaw guys, tingaray may kaya manggisusi og nabas mayor. Luwi lang ba itong bata? Di na. Ha? Ano man? Ano masak butang saka na mga bungbong. Wa tarbang sa. Dua ka buwan. Ito po nis karang na binabaji. Ang mga kuha. Ilas ko ani, ilas disay. Diyan mas mayor nga. Te, pangha ato na yung bunga dito te. Kaya rong iniguli na ho. Ano ko mahinumduman.
Hindi na ko na siya masakitan ba? Kung tanaw kay nasakitan nag isda ninggi. Putod nga kuan. Mo na hanggi. Kuha na pud balik na pud ko dari panguha. Kay niya masida nga. Arong iniguli ko no niya, wa na siya makitaan. Kay kuha na good sayang kato tanawon ba nga. Inihangad ni sa ingana. Kuha na matay na nang laos tag mga dahon. Daghan na kasi bunga. Pero kanang asa nga nasalin katong wala laos, bunga pa na. Sa mga wala kay ilag pasyon, namin ang utanag sa nining pasyon. Nga na rin isang sabaw na, kung anis siya karang na very nutritious sa English to Pilag ni mo ay. Gaho. Sige lagi ko kaon na. Asli mo man. Aka maji. Ha? Kamayan. Wa pa ni ma. Wa pa ni may ani ma. Daghang hinay. Tagbaw ko. Parang inom mo. Kisa ba mo to? Yan may kasin. Ang tamisa. Ang tamisa? Astum. Pero na siya sabaw na, pwede din himog juice. Tagbaw mo. Lagay mo ang sali. Pero lami ko nun yung ingin ang huling. Isyo ang itong. Ha? Lami ko nun yung kitang mo. Ay, kanitanam kasi ta. Ito na manggalimi. Tinanay po, din tanaw sa video mayor, ang hilak pas na ng tanaw. Kinaluoy. Pero buhay man din ng iba na. Katong newa na laos. Okay, naapa. Pagka nauga pa ni tabon ni daning kahoy. Usa po na ang putol dahil gitabunan mong galing. Apple po ko na nagaway sa una. Ah, ganyan ng disprint. Elementary, dahil ito kong apple lugaway. Pero mo ko nagdumating ganoon. Kung matagad mo ko na dyan makita, me. Di ka na siya kay di magunti mo sali. Ha? Di mati mo sali. Uba na punta kay. Pero, usali mo tingag pod. Isang tawag ko na nabilin na. wa man. Wa po pare lagi sila wa lagi siya tingog gay. Ma. Si Kisa may mong kauban, dani lang. kamera imong manong. Nguli na ko wala. Kuya, wala itong mga nagkadyo. Agkuan. Adlaw ito ha. Lingkuan na. Sunset. Ang adlaw ng iskalip si Rekuno. Ni iskalip si gani ha. Tuwag langit, kuya wala kadyo. Sabi ko karang may nasunog. Pagka nga pa ng ala. Ning sahop nagadlaw. Ning balik na pagkunan sila mayor kay karang naay diha may vlog si mayor nga gi-upload. Luwi lagi po to kay naghuhilak ra ba. Nangonang. Salamat nang. Lahat lagi sa bahay nang og kanang nilaadsin ka. Istorya mong nanay ba og ni tatay. Kanang may buhat kasi karang hinakto kay karang asa. Pag video kay laman na ngaron di kakalaadson. Hindi mo ari na minang. Gihurot na lang magpasyon fruit. Ingin na mas mayor nga. Kuwato ni Jutarante. Kaya kung nung inaguli ni Jawa na si Jay makakita ba? Masakitan si Jay makakita. Nga. Daghay bunga nang kumbitayin sa agpunuan gihagbas. Mga ning bayad na pagkunari kaduha. Da bahala na. Huwag pasyon sa bahay magpundo. Driver ka. Oh, driver. Hubaga ka do. Lingis sa kuno ay. Ha? Grabe. Pura na magkagkarang na celebrity nga tapos lang naso. Pura na magkagmaili sa heroes ay. Diara pasyon nga mong kikuha ila mayor among gitewas. Daghanan ako ang pasyon. Ahanin kuskuso ugma. Isa tong nga pasyon. Nga rin laman sa bahay kada pedaghan. Kinani ra ba ni kana dahat tagisan kuan lagis. Kay naasliman. Rabing daghana da ay pinasayang zid. Motos mayor naghuhilak. Hi guys. Human namin na ni hapon, hipos na. Arang gusto ganang kadaghang kugi kaon. Ninggana na padaghang kaon ron. Tangkanon og gabi 1 cup rice ra.
naka-cheat na pud ko hanapang na dugangan og katenga. Udah hay suwa agang diet. Dili mo silbi. Maka panglimbong gud ko. Makakaon gud ko daghan. Ngayon sa kog tambaw kay arape banda ni nga nagduda na nahi. Nga ako kuno. Wa kuno ko sakit nagsumasumangir ako no ko nagdrama-drama ra. Mao na nga nga ipakita ninyo nga mag-inom kog tambaw. Kuha na ang unahon metoprolol. Nalagi iban di mo tuo nga na ako sakit. Perindoprel. Kaning perindoprel panggabiiran nila ho. Nja agang pangbuntag katong kuan. Blood thinner katong warfarin. Kani mo na ni kuan. Perindoprel. Kay ronolactone. Mao ni siya kanang nay pampabawas sa kuan ba fluid sa lawas or makaihi ko kay delikado man og karang nay masubraan ra pagkus tubig manghupog na kudana mao nang kinahanglan jud mag-inom pug kudaning kuan spironolactone karaod to na si Zemnon mao ni sa kuan kipra mao ni paras epilepsy or de ko mo kiri di ko magdama-dama kana mag-isahay nga mutukaran ko magdama-dama ko buwa ako sang beut munang tukaran ko na ana agang atake sa epilepsy karon parang sa nalaman kana rang padong kudugon nja inighaman og dugo unsa kana pang mahaga ko mo nay tingataki yung tog dewas Maloy lagi Ginoo puhon nga kaning ang sakit mawa na mauli anak ko maadyo na kay Ginoo ra man di makaadyo na ning atong mga sakit lagi kaning atong mga baltian sa lawas ang pinobarbital para sa epilepsy dugay na ko rin nag-inom sugod pas 2016 nasali lang tuig karon 2023 na di na pagkatuig ng labay. Pero maundang lagi ning pag-inom sa maintenance. Maadol ko yung sakit. Jamar to guys, magkita-kita na po taugma. Salamat sa inyong porta. Salamat sa inyong pagmahal. I love you ninyong tanan. Bye-bye.